Hello mga ka-ideya! Palihog kog like sa mong FB page ug subscribe sa mong YouTube channel para sa mga dugang na mga videos. Daghang salamat! Nasayod ba ka sa mga responsibilidad ug sweldo sa usa ka mayor? Ang usa ka mayor kay pwedeng mo serbisyo hangtod sa tulo ka gasunod nga termino. Ang sweldo sa usa ka mayor kay magdepende sa kung asa sila nga syudad o munisipyo ug asa na klas sila sakop. Pananglitan, ang Quezon City usa sa highly urbanized cities, mao nga naa sila'y salary grade 30 nga nagkantidad og 185 hangtod 207,000 kada bulan sa tuig 2022. Ang labing ubos nga klase nga munisipyo kay sakop sa 65% sa salary grade 27 nga nagkantidad og 83 hangtod 94,000 matag bulan. Ang mayor mao'y magdumala sa tanang programa, serbisyo o kalihukan sa gobyerno sulod sa iyang jurisdiksyon. Ang mayor usab ang mupatuman sa mga ordinansa o programa na gihimo sa konseho. Ang mayor ang manigurado nga adunay mga patakang programa o pasilidad alang sa iyang mga katawhan. Magsilbi usab siya nga representante sa kapulisan alang sa kalinaw o kahapsay sa iyang lugar. Siya usab ang mag-officiate sa mga sibil na kasal. Ug siya ang magdumala sa budget o ubang pondo alang sa mga programa nga gusto niyang ipatuman. Ikaw, aduna ba kay ideya na gusto nimo i-flex para sa mayor sa inyong dakbayan? Imong ideya, i-flex na! Kaya tanang kapag-uhan kay nagsugod sa usa ka ideya. Bisitahang ideaph.com.